Viva! Viva! Tono. ¡Viva, señor Santiago! Viva! Viva! Maghimaya ka o patron namong inalaran. Maghimaya ka o balaanong magtutudlo. Mabuhi ka o maligon namong dalangpan. Mabuhi ka hangtod sa kahangturan. Bisan ang binhi sa tinuhuang Kristohanon, wala pa ikapukas kaanhi sa among mga kagikan. Ang Pangulo, pagbuayag dailihan sa galit na pipong sa dasdas sa kamurosan. Habagatan sa Bohol, diyutang pulo sa Panglaw, sa dakong kasupog kamingaw, ginatalikdan, ming bulag kang dailihan, ug ming sugod sa panaw. Si pagbuaya ng itaglaing puloy tanan. Imong gahom daw, mo'y nagadapit kanila, gikan sa Panglaw, nganhi ni malinawong dapit. Ug dinhi daw, gidapit mo sab, si Diakonya, aron mao, na'y magtultul balan sa langit. Krus ug espada, naiuspang mahimayaon, sa wala madugay ning patag nga dapitanon, og sa karaang panid sa iyang kasaysayan, naipatik na ang ngalan mong bulawanon. O daw ginalimisan sa imong gahom og diwa, ang kaagi ning dakbayang matinuhanon, imong handumanan mo'y bulawang talikala nga nagdugtong sa iyang karon o kagahapon. Ang kagahapon natingban sa kahimayaan, sa kaayo, katarong o kamati na lamdon, nga panag-ingnan sa kaputlig kabuutan, binanwagan ni Maria Uray sa limanon. Ang kagahapon, ming dahunog sa dagkong ngalan, Pedro Manuel Manuok, maitsog og bantugan, Pedro Tabili, ug uban pang mga banggiitan, tugtog og himaya sa karaang kasaysayan. Ikaw, mo ilang taming malikong dalanghanan, nga sa kalipay kasakit ilang ginahalaran, ginasimba kanila o ginapasidunggan, gibiling sa dakong gugma sa ilang kaliwatan. Mahal nga kabilin sa among ginikanan, pinalanggang kailadman usahay sa malagsot nga pagang, nagtago man punuhay ang hinasasang bulawan. Ikaw ang batubalani nga sa hilong nagtipon, sa mga kasing-kasing nga lunsay dapitanon. Bisan pa kung unsa ang among mga kasungian, apan kanimo kaming tanan matinhuanon.
Kung labing layo ang mga anak sa dapitan, labing dako ilang paghandom ug mga pangandoy, ilang mga kasing ning udtong bulahan, nagsibwakal sa pagbating dil asoy. Panalangini sila, langit nung magbalantay, luwas sa tanang mga pulot sa katalagman, lipaya sila sa ilang mga taknang malaay, ug itultul kanunay sa matanos nga dalan. Ning panahong mangiog sa mga kakulitan, tudunga kami sa mga matang maluluyon, ayaw itugot nga mudagsang ang kadautan ning dakbayan nga kanimo matinalamdon. Di na tay moros sugapunanon ang kaaway nga kinalang namong asdangon. Ang kaaway karon nga labing mapintas, mao na ang mga kaaway nga diwahanon. Kahiwig, kahilayan, na naglibot kanamo, ang kaayog katarong karon daw gidampugan. Mga agas na hiyas, hapit na mahugno. Pagtulon ang bulawanon, hapit na malintan. Ning maong kahintang, midangop kami kanimo, o ibakyaw na kanang gamanan mo espada, luwas sa panalipti kami sama kang pilayo sa mga kamot nga maliputon ni Alkama. Sama sa pag-ampo mo sa kadaplinan sa Ebro, igampo usab kami nga imong mga lagad. Kon ang Berhen del Pilar nagtabang kanimo, tabang iusab kami sa masanagong palad. Kun kanhi sa bugnuay, batok sa kamorosan, ang dapitan, may manuok, maglintig tabili, karon ning bugno sa mga kining hamiling dakbayan, may mga bayani. Tabangi sila, langit nung manlalaban, lamdagi sa kanunay ang ilang pangisipan, kay kun sa sipian, nabuntog ang kamorosan, sa utukang matarong, maghunob ang kahilayan. Ipataas ang agtang, lupsod nga Kristohanon, paglipay pagmaya, ning adlaw nga halandumon, kay karon gitakdo ang mahimayaon mong kagahapon. Mahal nga kabilin sa among ginikanan, pinalanggang bahandi among ginampingan. Kanimo mabasa namo ang mga timaan sa umaabot nga mga adlaw sa kabulahanan. Ang dapitan kanimo dili gayud maluibon sa dakong gugma, gakson kaniya sa kangturan. Ingon nga ang dapitan